Hello mga higala o mga kaigsuunan. Kumusta ka mong tanan o karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Diri nato mabasa ang atong ipaambit karon nga bersikulo sa Mateo 25, bersikulo 31 hangtod na sa 33. Akong pagabasahon og sunda sa inyong salabutan. Inig anhi sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa arianong trono. Og ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Og bahinon niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo og ang mga kanding sa iyang wala. Mao kana ang atong ipaambit karon mga higala o mga kaigsuonan. So kani nga bersikulo mga higala igsuon, kabahin kini sa katapusang hukom sa Dios, no? So kaning katapusan na hukom mao kini ang pinaka malipayon nga adlaw sa mga taong magtotoo, sa mga taong gigrasyan sa Dios, sa mga tawo nga sa diin gikaluhian sa Dios. Sama ni sila sa mga baka nga gipagawa sa turil, na nga magulpot-ulpot ang tiil sa kalipay. Apan mga higalaysuon, di man ikini ang mga taong walay Dios sa iyang kinabuhi, no? Walay pagtuo, no? Makaluluoy kay nga tao. Kay maadto siya sa kalautan sa walay katapusan. Tinuod gyud na mga higala o mga kaigsuonan. No? So nagaingon sa 31, inig anhi sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa harianong trono. So inig abot sa anak sa tao. Kauban niya ang mga kaanghilan sa Dios. So kani siya mahigalaysuon nga bersikulo sa 31. Maabot ang panahon nga ang amahan mo istorya nga, nak, karon na ang katapusang hukom. Lakaw ka na sa kalibutan, tiguma ang akong gikahimutan, ang akong gikaluyan, ang ako tanang mga pinili nga katawhan tiguma, og tiguma usab katong mga tao nga mga gahig ulo, mga masupilon, dili matinuuhon. Mga higala isuon, makaluluoy ang tao nga sa diin walay Dios siyang kinabuhi. Makaluluoy ang tao nga sa diin ang tao nga walay relasyon sa Dios. Mga higala o mga kaigsuonan, apan mas dako kayog kalipay ug pagmaya ang mga tao sa diin may pagtuo, may relasyon sa Dios, tungod kay sila makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Mga higala mga kaigsuonan, di ba? No? Inig anhi sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa harianong trono. Di ba? Usbon ako. Inig anhi sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa harianong trono. Di ba? Yun sa maning anak sa tao, mauni si Ginoong Hesus ang atong manluluwas. Gani, dire siya sa kalibutan mahigalaysuon. Wala siya nagpatawag og hari. Wala kayo siya nagpatawag og hari. Apan naay mga katauhan diri sa kalibutan nga magpari-hari kayo sila. Sila'y sakto tanan. Perpekto na sila kaayo. Apan kaning atuang Ginoo, anak sa Dios nga bugtong, wala siya nagpatawag og hari. Di ba? Gani ang mga tao ang ginasaladuhan gani si Ginoong Hesus kanadto nga himuon siyang hari. Apan nagpalayo noon ang atong Ginoo. Kay dili siya hari diri aning kalibutan na, gipadala siya sa amahan. Nganong gipadala siya sa amahan? Mangutana diri sa kalibutan. Aron pagpabalik sa tanang nangaslaag o sa tanang nangawala nga katawhan sa Dios. Mao na tinuod mga higalaysuon. So sa una to, apan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus diri sa kalibutan, hukom na
Hukom na, hukom na. Nasabtan ko nyo mga higalagsoon, hukom na. Di ba? Hukom na. Hukom sa silot o kabulahanan. Duha ni silot o kabulahanan. So ang tao, ikaw na kay balos imong kinabuhi karon. Kung ikaw mahadlokon ka sa pulong sa Dios, matinumanon ka sa pulong sa Dios, gikanabuhi nimo ang pulong sa Dios. Ikaw tao, may kasiguruhan ka sa kinabuhing walay katapusan. Apan ikaw tao nga nagbiay, nagkatawa sa mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Dios, gikatawan nimo ang pulong sa Dios ug wala kay pagtuo sa Dios. Ikaw tao, munay ginaingon nga adto gayod ang tao diha sa kalautan. Munay tinuod mga higala mga igsunan, kinahanglan ang kamotoron atong isangyaw. Dili nato ilipod-lipod ni. Kay maunay tinuoy kamotoran. Ha? So, si Ginoong Hesus diri sa kalibutan, dili siya mahimong hari. Gikatawuan pa gani siya tungod kay wala siya iniskulahan. Gikatawuan siya sa mga magtutudo sa balaod, mga parisiyo, mga reliyosong tao gikatawuan. Ginaludaan pa siya. Apan sa kaulihang katapusang panahon na banhaw ang atong Ginoo ug nahimo gayong hari hangtod sa kahangturan. Hallelujah. So diri na ta sa 32. Og ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. So, mga higalagsoon, kaklaro na kay diri sa 32 nga gihatag ang awtoridad ang anak nga bugtong nga siya gayud ang maglain, di ba, sa mga karniro ug sa mga kanding. So, pangutan na mga higalagsoon, ang tao is siya ba makabuot ba siya? Makabuot ba siya nga kuan siya mo duol siya sa Dios? Dili tinuod mahigalagsuon. Tungod kay ang gihatag og otoridad diha ang bugtong anak sa Dios. Kung kinsa ang iyang kahimutan kaluy-an, grasyahan pilion, maluwas gi siya. Apan katong mga wala niya gikaluy-an, mga higalagsuon, sakit kaayo. Palandungon daw na ay pinili ang Diyos pero mao gini tinuod eh. Di ba? Oh. Ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Sa tanan ha, kita mga katawhan diri sa kalibutan. Walay labot ng mga kasapatan diri. Kitang mga tao, kay kita raman ang naay tinuod nga kalag. Di ba? Oh. Ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Onya bahinon niya sila sa duha ka pundok. Kinsa magbahin? Si Ginoong Hesus. Ang atong manluluwas, siya ang magbuot. Dili ikaw tao ang magbuot ha. Paminaw tao, dili ikaw maoy magbuot kundi ang Ginoong Hesus. Di ba? Na onya bahinon niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. So, mahigalagsoon, unsa may kinaiya sa mga karniro? Ang kinaiya sa karniro, mahinatagon, maluluyon. Dili makigdebatihon. Di ba? Dili tighari-hari. Mapailubon. Di ba? Mauna siya kinabuhi sa karniro. Apan ang makanding, magsigig pang away-away, sigig pang debate. Daw siya sigig sakto. Daw siya sige pirmi nga ang tanan na puro na sayo. Di ba? Siya na puro sakto. Apan wala siya kay balo siyang kinabuhi ang kinaiya nga nagpabukal na siya, nagpataas na siya. Di ba? Wa ba mo kay balo higalagsoon si Satanas nga nagpabugal siya, kuan siya diri sa kalibutan. Di ba? Nahiya mo siyang pulling angel. Di ba? So dekado kay mahigalagsoon. Diyan nato masabtan kung karniro bata o kanding. Kaya ang kinabuhi is karniro magpailubon, dili gina sigig pang-away, dili gina sigig pang-away.
Tinuod na mahigilagsuon. Bisan pa nga gibaybiyan siya katawan na siya, bisan dauton pa na siya sa iyahang reputasyon, dili na siya mo balos. Maghilom ra siya hangtod nga ang mga tao maunay mo kuan mo na mo istorya nga ano sige gidaot tawanan niya dili pud mo balos. Hangtod nga na kuan ang hustisya. Nga sige daot tawanan siya pud na siya mandiay ra pud, di ba? O na mahigilagsuon dili na to masabtan ba? Kita mismo ang musinati sa tong kagalingon nga basi nga nagpari-hari na ta. Basi nga kita na pirmi sakto, delikado na mahigilagsuon, di ba? Pirmi na ta nga kami na sakto, kamo puro sayop. Apan higilagsuon, kinsa ang magbuot, kinsa ang magbahin ka na to? Si Ginoong Hesus. Kung tinuod ka na higugma sa Ginoo, dili ka pwede nga mosigig kag panglibak, sigig panghimantay, sigig pangdaot, sigig panghukom. Kay si Ginoong Hesus diri sa kalibutan wala nang hukom bisag usa. Si bisan kinsa wala gihukman niya. Wala. Bisan ang babae nga tong mananapaw niya gihukman. Ingon gingnan niya ang babae mananapaw nga lakaw na og ayaw pagpakasala na kay di ko mohukom nimo. Wala pa ang panahon na tong panahon sa paghukom. Diri wala pa panahon sa paghukom. Usa ra ang hukom na to ang Dios. Kinsa man ka nga sige kag hukom, sige og pang debate, sige pangaway. Sige pang sige og pangita og sayop. Mahigilagson kita mga tao na agit ay kasaypanan. Dili na to ingon nga di ta masayop na atay sayop. Di ba? Hinaot nga ang atong pagpasaylo maoy mutaas nga ato nung mampuo ng mga tao nga naay sayo kay mas kita ang dakog antas kanila. Kita naman oy makidebate nila. Mura ta ana og edukado pa ta gitapaka na ang atong pagkaedukado. Di ba mga higilagson? No? Og ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Siya may magtigom, di ang tao may magbuot. Di ba? Unya bahino niya sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa karnero gikan sa makanding. So si Ginoong Hesus maoy maglain sama siya og manugbantay. Tinuod ba siya manugbantay? Apan ang panahon na gihatag samahan ang otoridad sa paghukom kaniya. Siya ang gitugyanan sa paghukom. Kaya siya man ang tinuod nga matarong. Wa may laing matarong Diyos kalibutan nga nagpakatao. Ang Dios sa mga nagpakatao mo ay matarong. Yan ang mga tao dire puro sila tarong kuno kay sila. Pero ang ilang kinabuhi lang kinaya, wa nila na sinati nga nakahukom na sila, nakapataas-taas na di ay. Di ba? Sakit kay ang kamaturan mahigilagsuon. No? Sakit kayo pero maog kinay tinuod. Di ba? So dire na tas 33. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo og ang mga kanding sa iyang wala. Makabuot ang tawa ni. Wala, di kabuot. Ang anak sa Dios maoy nagbuot tungod kay gihatagag otoridad. Gihatagag otoridad ang anak sa amahan. Nga ikaw maoy maglain. Di ba? So, meron naman sa ako ang mga katawahan dito, ako ang mapinili, ako ang kaluyan. Ilain na to. Ibutang to siya sa to. Tung ako ang gikahimutan, gikaluyan ako mga piniling katawan. O katong mga tao masupilon, dili mo to sa walay kasing-kasing, sigig panglibak, sigig pang-away, sigig panghukom. Ibutang to sa wala, isama to siya kanding. So mahigilagsuon, kitay mo sinati sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi, atong kinaya. Nga basi nga, ubir ta kapataas, ubir ta confidence sa ato ang kinabuhi. Ha? Muna salab tunon kay mahigilagsuon, na ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo o ang makanding sa iyang wala. So makabuot ba ang tao din? So kaning ato karon is kaning kanibang pasalamat na lang ta nga gihatagan ta og pamuklad sa ato ang kasing-kasing itong una. Pasalamatan nato kanunay ang Ginoo nga sa diin na atay pagtahod sa Dios, na atay kahadlok sa Dios. Kay daghang mga tao nga sa diin dili madlok sa Dios, dili madlok sa pulong sa Dios, libakon pa gani ang mga katawan sa Dios, mga sinugo sa Dios katawan pa nila. Pero wala tay mahimo ana, dili ta pwede ka hukom mga higaligsuon. Ang muhukom ra niya to ang Dios sa Dios nga labing gamanan. Hinaot mga higaligsuon ako may gamay nga nasabtan sa ato ang paambit. Mga higaligsuon ako subon dili day ko pastor. Ha? Ako rin ipabalon nyo, o kani siya nga ako paambit rin sa ako ang nahimaan nga nadungog nako sa mga pulo nga nagsangyap, di ba? Nadungog nako sa diin mao na nga kani siya grasya og kaluoy sa Dios nga gihatag kanako
kani siya ako po ning ihatag kaninyo nga wala po'y bayad. Libre kani, dawaton pa ninyo kung dili. Basta kani siya paambit. Sama ra ni siya dili ni wali ha. Basta man kayo mong wali ba? Kani siya sama ni snack lang. Snack mo, snack. Sa tao ra nga mo snack. Ang katong dili wala dili ta mamukos.